sa Kalipay TV. Ang Kalipay sa Kinabuhi nga programa. Ang programa nga mohatag og kahayag sa atong mga kasinatian ug sugilanon sa kinabuhi. Kining programa mao ang inyong hangop sa mga istorya sa pagpakigbisog, gugma, kasakit ug kalipay sa kinabuhi. Uban kanato mabati nato ang mga pulong nga makahatag og inspirasyon ug makapukaw sa atong mga una-una. Uban ta mga higala ug atong paminawon ang istorya sa atong letter sender. Ang atong letter sender nagikan pa sa layo nga lugar. Nagikan pa ni siya sa Visayas, sa taga-barangay Tuburan, Danao City, Cebu. Maayong adlaw Kalipay TV. Tawgan na lang ko sa alias nga Dodong. Nagpuyo dinhi sa barangay Tuburan. Aduna ko'y silingan nga tawgon nato nga si Mang Kanor. Agoy, murag lahi ng pangalan Mang Kanor. Daghan magpwede alias dong no? Nganong Mang Kanor man. Sige lang. Ug sa tinud anay, buutan man siya pero medyo annoying. Pero medyo annoying na usahay kay permigyod mag-standby sa among balay. Araray. Murag lingaw kay siya moari diri. Mo istorya og bisan unsang butang. Unya mo ingon pagyud og kumusta dong? Unsay balita sa inyo ha? Murag naa siya show diri sa among sala. Pero mao ni ang tricky part. Ayay, tricky part. Inglesero man ka dong no? Kay sa tinuod lang di gyud siya mangwarta o unsa, wa ko kasabot ani. Gusto lang gyud makikbanding. Pero murag di niya mabantayan nga every time na ay pagkaon, sakto man gyud iyang timing. Ayayay. Ug bisan way invitasyon, mo patong ra siya og lingkod sa among lamisa. Ayay. Muanad nagsigi og tambay. Mura na lang og amo ng kauban sa pamilya. Wala man ko'y daotang buot kang Mang Kanor. Pero usahay murag kapoy na kaayo og awkward na kay halos adlaw-adlaw iyang pasensya iyang presensya naa diri. Amot lang basin di siya kabantay nga daghan na siyag na consume nga snacks og pagkaon sa among balay. Ayayay. Kalipay TV. Unsa kahay maayo na kong buhaton ani nga dili masamukan si Mang Kanor. Pero di pud nako siya ma-offend. Pasalamat ko kung naamoy tambag nako. Salamat daan. Nag-assume good ka nga tambagan ka na mo, no? Magpasalamat ka makadaan. Bitaw, amo kang tambagan Dudong, no? Alias Dudong from Tuburan, Danao City, Cebu.
Daghang salamat sa pagsalig sa Kalipay TV sa imong programa ang Kalipay sa Kinabuhi. Nga imuhang gi-share ang imuhang experience, imong gi-share ang imuhang struggle sa kinabuhi, no? Nga mauni ang imong silingan nga si alias Mang Kanor. Nga struggle nimo sa kinabuhi nga siya permanente mo standby sa inyong balay. Unya ang nakaapan ni ana mo standby siya nya timing niya nga naikaon. Muraga atong i-analyze ni si alias Mang Kanor kay mura mag na siya radar. Pero amo akang tambagan karon alias Dodong, no? Salamat sa imong pagsalig ug ato ang pangayuan ug tambag ang ato ang mga higala nga mga viewers na to ato silang pangayuan ug tambag diha para kanimo aron matabangan pud ta. O di lang ikaw ang matabangan, ha? Matabangan pud ang inyong host. Kay aron daghan ka og daghan ka og source sa tambag. So amo akang tambagan karon alias Dodong. Mao tong mga higala, no? Atong nadunggan ang istorya ni Dodong alias Dodong. Di man itinod niyang pangalan kay iyang gusto itago ang iyang pangalan kay basig masakpan or madunggan ni Mang Kanor. Wata kabaluan sa pwede buhaton ni Mang Kanor, no? So atong itago na lang ang pangalan ni Dodong alias Dodong. Pero taga kuan ni siya, taga Tuburan, Danau, Cebu City. Wala ko to dahan adapit ng Tuburan, no? Pero ang mga nadira, shout out niyo tanan diha taga Tuburan, taga Cebu City. Mo mga higala, no? Ato ang napaminawan kung unsay istorya sa kinabuhi aning ato ang letter sender, atong pag-usbon, atong i-shortcut na lang nganong sige man kog katok-an. Ngano maning ako ang kuan. Ba. Anyway, ang kaning istorya ni Dodong, na daw siya silingan nga gitawag niya nga alias nga si Mang Kanor. Kuyaw pud kay nimo alias si Dodong, no? Mang Kanor gid. O kani si Mang Kanor daw kuno. Permanente mo standby sa ilahang balay. Halos adlaw-adlaw siguro or siguro adlaw-adlaw gyud nga mo adto sa ilahang balay, no? Kani si Mang Kanor. Og mura daw kuag, mura kaning kuan ba? Mura ka pamilya daw nila. Mura kuan kaning feel at home. Feel at home kani si Mang Kanor sa ilahang panimalay sa balay nila Dodong. Unya kani si Mang Kanor daw kuno magsigig pangumusta. Kumusta man mo, mura bag kaning gikan sa laing baryo ba or laing lugar nga nibisita sa ilang balay nya musig kumusta man mo diha. Pero adlaw siya sigig pangumusta. Pero arang-arang ni si arang-arang ni si Mang Kanor mangumusta kay adlaw-adlaw man. I-appreciate nato na. Appreciate nato nang magsigi og pangumusta adlaw-adlaw bisan pag kaning mo standby lang sa inyong balay. Bahala na basta kay mangumusta. Naman ko ibang tao nga kaning kuan mangumusta lang once every year mangumusta once every 6 months. Unya, ang pinakasakit mangumusta lang kay
ka lang kay mangayog kwarta. Mangumusta kay manghulam og kwarta. Unya kay nanghulam og kwarta no. Nya pag ikaw na'y magkuan maningil na ka. Ay, Doy, chat ka ba? Chat. Doy, kumusta diha? Wa na. Di na kaisin. Agoroy, sakit kayo paminawon. So arang-arang ni si Kuana, si Mang Kanor kay sige mo standby sa balay nila Dudong pero mangumusta man no. Kumusta mo diha Dong? Shout out niyo diha. Tambay-tambay tanog TV ana. Ang nakasakit pa daw aning Mang Kanor daw yun pa ni Dudong. Ay shout out din nato si Sirac Lesur from Matina Crossing, Davao City. Shout out mo diha. Boyet. Kumusta ang mga negosyo? Kung naday gusto mo kuan, kung naday gusto magpahimo og balay, magpa-construct diha, ikontak lang ninyo si Sirac Lesur. Naga-design na sila og mga balay og naga-construct. Pakyawan ang ilahang sistema. Mogay nang siya nga gina-shoutout nako aron malibre ang labor sa akong balay. Anyway, padayon ta. Kani si Mang Kanor, murag home, feel at home daw kay kuno si Mang Kanor silang balay. Ug ang pinakasakit ni ana, timingon man og adto ni Mang Kanor sa balay nila Dudong pag kaning tingkaon na. Basta tingkaon na daw kuno, timing jud kay ang pag-abot ni Mang Kanor. Duda po kuaning Mang Kanor basi nani siya kuan ba, nani siya secret weapon sa din yang ginagamit nga kani mahiringan gid niya ba nga kung kano sa mga haon dito ila kuan ila Dudong. Ana so mao to ang kuan, mao to ang struggle. Gamay ra kaing struggle ni kuan ni Dudong kanilang iyang silingan kay medyo awkward na siya ba nga mura ba ni unsa man ni oy ana ba feeling close jud daw kayo nga murag member na sa family ana mura nagkinamagulangan nila si kuan si Mang Kanor. Pero siguro medyo na awkwardan siya or medyo na kuan kay wa may contribution si kuan si Mang Kanor sila no silang pagkaon unya ang nakasakit pa daw ani murag baliwala ra ka Mang Kanor no murag wa siya kaikog ba nga kaning murag siya wa kaikog nga magsigig adto ila Dudong unya makikaon ana medyo daghan-daghan na daw na konsumo ni si Mang Kanor nga mga snacks or nga mga pagkaon dito. Ilabi na sa karong panahon no, medyo mahal ang mga palitonon, medyo tight ang atong mga budget. Ayun yan, napadyo yung mga parehas ni Mang Kanor nga magsigig suroy-suroy sa atong balay na howd mo timing. Sa akong paminaw no, daghag makarelate ni pero di lang gid pud mag-assume no. Kay ang pagkuan manggod ang pagiging mahinatagon maayo na siya nga binuhatan. So maging manghinatagon lang ta sa uban pero kani pong kuan atong ginahatagan maging maikugon pud mo dapat. Dapat dili magsigig salig nga naay manghinatagon. Dapat napud tay kaikugon. Shout out nato si Richen Empang Kaspe. Hello. Shout out nimo diha Richen Empang Kaspe. Salamat sa imuhang pagbisita sa ato ang live stream karon ang kalipay sa kinabuhi nga atong madunggan ang istorya sa kinabuhi sa ato ang letter sender nga na siya struggle karon higala no Richen na siya struggle karon nga unsaon niya pag-istorya or unsaon niya ning iyang silingan nga howd maniming moadto silang balay sige tambay silang balay nya timingon pag yun iyang pagtambay kanang tingkaon na
unsa day angay buhaton aning alias Dodong dihil diri kang Mang Kanor kay medyo struggle na gid daw siya kay siya murag naglisod na siya unsa niya pag-manage niya. So busa atong tambagan ni siya mga higala no. So mga ito og tambag kaninyo unsa may gusto ninyong kuan. Unsa may gusto ninyo pwede natong mapangayo diha ninyo nga tambag mga higala. Sige daw, i-comment daw ninyo unsay pwede natong itambag aning alias Dodong no aron mahimasmasan ni si alias Dodong. Basin pwede nato ni siya tabangan og hinabang. Maski ni si alias Dodong no padalhan nato og mga kuan, mga kaning food packs. Kaya aron pang kuan, pang suporta nato diha ka Mang Kanor no. Unsa may pwede nato itambag aning alias Dodong be? Shout out na to ang mga kuan, ang mga tawag ani, ang mga tawong nga nagsuporta sa Kalipay TV. Salamat ninyo tanang diha mga higala. So ato ang paaboto ng inyong mga tambag mga higala no kung unsay pwede na to matambag aning Dodong. Pwede ka mo tambag siguro maminaw man gyud kuno ni jud ni si kuan si Mang Kanor. Okay. Awhagon ng puti ka Dodong no nga i-share ni nimong live stream na to. Dong, i-share ning live stream na to onya itag si Mang Kanor. Kay aron kuan duha mo nga atong tambagan. Tambagan ka na mo, tambagan po na mo si Mang Kanor. I-share tapos itag ang ihang pangalan dito sa imong kuan. Ay dili ani mo pag-share Dodong no. I-share nimo no. I-share nimo into public. Unya itag tanang friends nimo. Dili na mailhan ni Mang Kanor nga siya ang ato ang tambagan. Ana. Mga higala, nahilo man mo diha. Wa naman mo iparamdam. Mga ungo matingali ning mga nananaw na koron. Di man maningog. Unya pa ni sila maningog kaning hapit na tamahuman. Unya pa ni sila mag-comment pag kaning padulong na tamahuman. Anyway, ato ang tambagan kani si kuan, tambagan nato ni si alias Dodong sa iyang sugilanon, sa iyang suliran. Isip nga gapnod ni sa iyang kinabuhi no. Ato na siyang tabangan ang iyang problema. Tabangan na to og duot. So mao ni akong tambag nimo alias Dodong. Ang unang tambag nako nimo alias Dodong no kay medyo nag-struggle na magid ka anang imong sistema aning Mang Kanor. Ang una nimong buhaton is be invisible. Studyhin ang pagiging imbisidor. Invisible. Maging invisible ka, no? Be invisible sa kaning kang Mang Kanor. Pagkanap itang kuan, tig paniud to na or kaning alas 10, alas 11 sa buntag ana. Unya pag kaning paminaw nimo hapit na mo abot si Mang Kanor bitaw no. Palunga ang mga suga. O kung gabi mo na palunga tanang suga. Tago mo sa balay ninyo, pangsarad mga bintana ana. Murabag kaning kuan ba? Murabag kaning brown out. Brown out. Murag para mahibalaan ni Mang ay brown out sila ha. Mga on mo magpagsindi na lag kandila kaya aron makita ninyo inyong mga sudan.
Shout out din nato si Chi Baluran from Canada. Shout out ko diha from Panakan. Ayay. From Panakan. Si Chi Baluran ang banggiitang mang-uuling. Banggiitang bang-uuling sa Panakan. Shout out na diha all. O moto on na nakutambag no. Invisible lang ano ba? Medyo kaning pag kabalok kang muabotay na si Mang Kanor, sirat iyang putahan or kaning ilak ay magtingog-tingog sa sulod. Kaya aron pag abot ni Mang Kanor makahinaon na siya basig wala sila diri. Basig nagbakasyon ana. Ana. Ikaduha, pwede ka mo ko ano? Pwede ka magbutang og entrance fee. Pwede ka mangayo og entrance fee diha sa inyong portahan. Bago mo sulod mga higala, bayad sa mog entrance fee, palit mog ticket. Palit sa mog ticket bago makasulod. Ang inyong ticket, apil na diha ang panihapon, paniudto, snacks. Pangayuan niya 150 entrance fee. Pwede pod, pwede pod, kunyari, mo bisita sa inyo si Mang Kanor, tudluan, kaning kuan ba? Tagain ninyo kaning cooking lesson. How to cook for dummies. Unsaon pagluto. Or tudlohan nimo nga. Unsaon aron matugan ka og ikog. Unsay maayong ihaplas sa imong lubot aron tugan ka og ikog. Nga na, pwede na. Pwede pud nimo pwede pud nimo butangan og labels ang mga butangan nimo og labels ang mga garapon sa inyong balay o ang kaning inyong kape butangin na siya og kaning butangin ninyo makahilo ni para ni sa ilaga. Di na makuhag kape. O ang inyong asukar butangig asin. Inyong asin butangig asukar. Label ba? Butayig label ang inyong asin, butayig label nga asukar. Ang inyong asukar, butayig label nga asin. Pag matimpla siya kape, parat iyahang kape. Dahil matagam naman na. Tapos, ang inyong mga kaning pag-agwanta sa mo, akong advice po no, pag-agwanta sa mo at least mga 1 ka bulan siguro or 2 ka bulan nga magsige mo og magsige mo og sudan og ampalaya. Kan ampalaya ba nga gulay? Sudani ra na og ampalaya adlaw-adlaw mga higala. Ampalaya lang, sikreto, sinugbang ampalaya. Ampalaya nga na itlog. Ampalaya nga na ampalaya. Sudani ra naginga na adlaw-adlawi. I-welcome yapon si Mang Kanor na. Hangtod sa kadugayan niya kinaon og ampalaya. Pait na gud kaayo ang panglasa. Mas pait pa sa kinabuhi ni Mudong. Nakatabang pa ka or na kuan pa nimo, na pa-realize pa nimo si Mang Kanor na kuan pa gyud, na diet pa gyud mong tanan kasi sige raman mog ampalaya. Atong basahon ning kuan no, ang kaning tambag ni Rishi Jane. Testingi og bahog tong dog food nga murag corn beef.
Ay. Dog, bahugan daw og dog food kaya katong murag corned beef. Pero kablo ka Rishi Jane kaning mga dog food, mas lami pa ang dog food kaysa sa human food, no? Oh, sahay nga na, mas lami pa ang dog food ang tawon kaysa pagkaon sa mga tag-iya sa mga dogs. Og i-shout out po na to si Beaver Lee coming from Dubai. Shout out ni mo diha Igala, no? Idol. Nangutan na siya walay gabi na session lods. Atong gabi nga session lahi nga session atong ginahimo paggabi mo Igala. Bito idol, no? Ang ato ang kalipay sa kinabuhi matag buntag alas 10 sa buntag hangtod alas 11 sa buntag sa UAE time o alas 2 sa hapon hangtod alas 3 sa hapon sa Pilipinas time. Kay ang atong buhaton pagkagabi lahi na siya nga session. Mao daw to ang tambag ni Rishi Jane, no? Bahugan og dog food nga murag corned beef. Pero paminaw nako bisan pagbahugan ni mag dog food ni si Mang Kanor, mukaon gihapon ni dog food ni. Pero ang pagsunod balik aning kuan pag makatilaw ni dog food si Mang Kanor, no? Sunod balik ani sa balay nila Dudong. Mingon na ni siya og kuan. Mupaghot na ni si kuan si Mang Kanor. Dili na makaingon og kumusta mo diha. Moingon na og ruff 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 ruff. Mupaghot si Mang Kanor Moto. O sa pay makuan niyo matambag niyo mahigala aning Mang Kanor, no? Ay kaning Dodong or si Mang Kanor. Kung naminaw ni si kuan si Mang Kanor karon, no? Mang Kanor, kung paminaw nimo ikaw ang among ginaistoryahan karon. Mang Kanor, ha, paminaw Mang Kanor, kung paminaw nimo nga ikaw ang among topic karon, kaning comment nako karon para ni sa imo, ha. Kung saan ka man ngayon naroroon Mang Kanor, paminawan ni Mang Kanor, ha. Mang Kanor, kaikog pod panagsa. Sabot ka ng maikog Mang Kanor? Ikog ba kaning dili uso ang kaulaw diha sa inyo, ha? Dili uso ang kuan? Dili uso magluto diha sa inyong balay? Na tintawan Mang Kanor. Gamita po ng inyong mga plato sa inyong balay. Basin na abogan na siya diha Mang Kanor, baway gamit-gamit. Kana inyong kurente diha sa inyong balay Mang Kanor, basin below minimum pa imong ginabayaran sa double light. Dili double light ka. Cebu light. Kay way gamit-gamit. Kaninyong TV, kablo ka Mang Kanor, kanang TV bitaw basta di mo gamiton na maguba gina. Mang Kanor, i-experience ang kinabuhi nga kani bitawng pagiging self-dependent. Ayos kay Mang Kanor, no, nga mo bisita ka sa imong masilingan, labi na ila Dudong aron mo kuan ka mo mangmusta ana. Pero pag muadto kay ila Dudong, ayaw og adto dito ting pamahaw, ayaw og adto og ting paniudto.
Ayaw adto og kanang tingpanihapon. Ayaw pod og istambay dito og tibok adlaw. Kanang inyong sila Dudong maikog man po na sa imuhang dili ka i-entertain, di ba? Oh, busa nga ikaw na lang ang maikog para sila ha. Pwede man ka magbisita dito sa ila ha, kuan. Once a month ana. Oh, pwede na. Or kung mangumusta, gusto lang yun ka mangumusta sa ila ha. Pwede man nimo i-chat si Dudong. O, Dong, kumusta diha? Naman tayo messenger, naman tayo WhatsApp, ana. Pangusta lang sa WhatsApp, ana. Or kung testingipod mang kanor nga pag madto kay la Dudong, dali sila og something. Dali sila og kaning kunyari, ting paniud to. Pwede ka magdala dito og beef steak. Pwede ka magdala og caldereta. Pwede po ka magdala og kanon. Ayaw po ng kanon nga para lang sa imo ha. Kaning kanon para sa tanan. I-shout out na to si Patrick Beltran from Dubai. Si Patrick Beltran, shout out. Kani siyang banggiitan sa Pagadian City. Shout out ni Wadiha Pat. O gingon pa ni Rishi Jane, inigbalik ana, mual sa ang tiil, inig pangihi. Kaya mura na siya iro, kaya yung gikaon kay dog food. Bitaw mga higala, no? Kanina nga klaseng tao ba? Dili man pod kaning lami man pod paminawon bitaw no nga natay bisita kanang nay mo bisita sa tua mangumusta ana ug abi-abihon gyud nato na siya syempre ato gina silang pasalamat salamat sa pagbisita ana salamat sa pag-anihi diri abi-abihon pabirindahon pakaunon ana pero kung inadlawon pod og bisita lahi na pod na. So lisod yun yung struggle ni Dudong. So Dong, pwede man nimo ni siya istoryahan si Kuan. Istoryahan nimo si Mang Kanor, no? Ingin mo nga Mang Kanor. Kuan. Pwede ba nga tagaan mi nimo usahay og privacy. Kabalo ko sa panahon karon makasabot naman gyud ang mga tao, no? Makasabot gyud ang tao kung imong istoryahan og tarong. Istoryahan ang gyud siya tarong, i-explain lang gyud nga kuan. Explain lang nimo ang inyong side. Nga na. Pero nagyo-isay ba sa isip nga Pilipino, no? Maulaw gyud ta or maikog pud ta mo istorya aning nga mga tao kay medyo kuan ba? Kung sa paminaw nato, kung istoryahan maguni nato ni nga mga tao, klase nga mga tao, medyo ma-feel nato nga kita ang daotan, no? Diba? Murag ma-feel nato nga kita ang mali ba? Ano? Pero ang advice gyud dapat nato ani para gyud kang Mang Kanor. Dili para kang Dudong. Siguro ang matabang lang nato aning Dudong. Tabangan nato ni siya kuan relief goods. Padalhan nato relief goods ni si Dudong mga gala. Kaya ron na siya pang merinda kang Mang Kanor. Pero kung buto na ang Dudong, no, kung nagyud mo ikabuga, kung nagyud mo ikaya or namoy kuan, namoy something o wala gyud mo naglisod ana, okay ra man kayo nga kaning kuan. Okay ra kayo nga kani si Mang Kanor mo bisita gyud sa inyo pakanon gyud permanente kay basin gyud ay wala ta kabalo nga naglisod pud ni si Dudong ay si Mang Kanor murag nagdiskarte na lang pud og bisita diha sa inyo ha ba kay wag gyud siya laing maduulan so kamo lang kay kamo rin pakaon niya so tabangin na lang pod ana or usahay pwede ikamo na mismo ang mo bisita dito silang balay yes bisitaha si Mang Kanor sa ilang balay kumusta ha unsa may nahitabo aning Mang Kanor kumusta na ka diha Mang Kanor ana
kung sa may mga panginahanglan nimo diri sa inyong balay. Ana. Pag tinabangay, ana lang, give and take. So pinaagi ana, buhaton ninyo ang maayo diha kang Mang Kanor. Siguro mausab po di si Mang Kanor, no? Di na siya magsige o istorbo diha sa inyo aron mag-kuan. Kamo po mismo o sabuti inyong mga silingan uban nga mo bisita po dito ila Mang Kanor. Magdala mo dito pagkaon, magdala mo dito o ganing pang budel fight o magsugba-sugba mo dito ila Mang Kanor, ana, di ba? Aron naka-feel lang ni si Mang Kanor o ganing kuan siya ba, kaning nag-inusara lang siya sa iyong kinabuhi. So kamo na mismo, kamo ang mo duol ni Mang Kanor, ana. I hope nga kanang akong tambag itohang buhaton, no? Or testingan lang ba unsa may pwede nato nga mabuhat anang Mang Kanor. Shout out ka Nabs Vince from Malita. Naghulat mi sa imuhang comment diha Nabs Vince, no? Ingon pa ni Rich Jane sabutan na ingana siya nga di siya kakaon o dili siya motabang-tabang diha. Ina limited man ang tabang sa tao, pasabda lang. Ayos kayo. Limited lang ang tabang sa tao. Kuan, kani pangitaig paagi nga kani pagmato siya sa inyong balay, patabang-tabang nga. Pwede siya mang tabang sa kaning maghaon, tabang og kuan, tabang og sandok sa kanon, patabang nga ano pa, or syaro kuan. Ino ni pa ay Mang Kanor palihog kog tunol sa kuan be plato. Ana, palihog kog kuan Mang Kanor be kaning butang sa mga plato dito sa lababo, ana. Syaro di siya maka-realize nga kaning murag gusto ko ani pahugason og plato. Jadi basi mahugas siya plato, ana. Yung pa ni Nabs Vince, ayaw lagkaon pag naa siya para tabla mo. Pasmo, pinasmuhanay. Gutom na kay kanya, napamanggid si Mang Kanor, nagtambay pamanggid sa sala. Gutom na kay, nahabtan na alas 3 sa hapon, alas 4, alas 5, alas 7, ting panihapon na wa pa kay paniudto. Kay napa si Mang Kanor. Ana. So umato manghigala, no? Ang atong sugilinan, ang atong sugilanon karon may tungod kang dudong nga taga Cebu. Asa ba ni siya sa Cebu? Taga Barangay Tuburan, Danau City, Cebu. Ang iyang sugilanon may tungod sa silingan nga si Mang Kanor nga medyo wa gyud ikog sa ilahang panibanan, sige bisita didto og sige og timing nga tingkaon. Aron makakaon pod si Mang Kanor. So salamat sa inyong tabang mga higala, no? Sa inyong mga tambag diha nga kani si Mang Kanor gyud atong na unta na abot gyud ning atong live stream diha ka Mang Kanor, no? Ingon pa ni Rishi Jane, okay man mo tabang pero sa sitwasyon ni Dudong di man pwede na itolerate nato si Kanor nga magtinapulan. Tama gyud, hindi na to pwede itolerate kay lahi po dapat makatuon gyud pud siya ba, makatuon siya sa unsay tama or unsa ang mali. Ingon pa ni Nabs Vince, taga-adto niya pahugasa sa plato bago pakauna na ako kailaan na. Nabs Vince, no? Palihog kog tag anong imong kailang ay ngana, no? Dali rin na, kaya rin na ni mo si Kanor. Ayaw pakauna og dili magtabang diha. Ana lang. Pero nagyusahay, no? Nga maulaw gud nga ligid tawgon atong bisita nga kanang mga una. Kana bitong pag ganing mga bisita na to kasi na birthday, mga na. Pag tawgon nimo pabungol-bungol. Tik-atik ba? Oy mga una, pabungol-bungol. Oy mga una,
kaning kuan kaning mangkanor mga una pabungol-bungol dai niya kaning pabisi-bisi sa cellphone. Pabisi-bisi dai og tan-aw anang kuan kaning iyang gitanaw sa TV. Kaning patik-atik bang wa kadungog. Alam na ang mga pinagbabawal na teknik. Kana bitaw na mo ibisita bitaw na kaning mga kuan ba mga kaning nakaon sa inyong balay nang-invite kag mga bisita niya. Ang mga bisita palingkuron magina ninyo dito sa inyong salas, di ba? Palingkuron anya kuan. Pagtunulan nimo og plato kay mga una murag wala ka kita sa plato. Pagtunulan nimo og kaning mga plato ning kuan bisan pag idusok nimo diha sa ilang nang murag wa jud ka kita sa plato. Atik-atik di mo dawat. Pero pag kuan na pag adto na dito sa lamisa wa na. Kurot ang sudan. Mo na usahin no kaning bitong nakita ko sa Facebook ba katong nagampo siya giampuan niya ang pagkaon niya na sa atbang sa mga bisita niya apil siyang pagampo nga unta Lord ang kaning mga lumpia tay tinag-isa lang ilang kwaon. Unta Lord ang kaning bihon di nilahot doon og kuha. Unta ang kaning ato ang mga sudan kay dili nila ipangkuan pang Sharon. So shout out diha kang kuano kang Mangkanor. Unta maka realize ka sa nga angay jud ka nga maikog diha nila Dodong no. Aron dili ni ma struggle na si Dodong. Ingon ni Carlo Babaw Bayno akong igsuon na siya pangita og isog-isog nga marites na silingan aron makabalo si Mangkanor. Pwede daw ka magkuhan kaning isaboto nimo ninyong marites nga silingan niya kaning kuhan istoryahay about aning Mangkanor aron kuhan makaabot kang Mangkanor no makabalo si Mangkanor nga ingani binuhatan ni kuhan ni Mangkanor. Ingon pa ni Rishi Jane dapat striktohon jud sa inyong sabot aron makakaon siya na di jud siya kakaon o di siya motabang at least mamit niya si Rhea as in realize makarealize siya no makaning kuan dapat na may kontrata kontrata ni si Mangkanor nila Dodong nga pag walay tabang pag di mo tabang dili makakaon. Yun pa niya og di madala buki og botelya sa to. So far kani pinakaganahan ako no og di gyud maminaw kung di gyud makarealize ni si kuan si og di makarealize ni si Mangkanor siyang binuhatan no bukan og botelya sa tuba. Grabe ha po anang bukan og botelya sa siya araw dili muli si Mangkanor ana. grabe pagkari si Jane oy kaning bukan gyud og botelya sa iyang tubangan. Anyway mga igala, daghang salamat sa inyong daghang salamat sa inyong pagtambag diha alang kang Dudong kay dako kay tabang na kay Dudong ug unta kaning para kay Dudong ug kay Mangkanor unta
magkasinabot mo dihang duha, no? Ug unta sa among pag-adto pagbisita nimo diha sa Danau. Ug amo kang kumustahon dudong. Naapod kay ikaalagad kanamo nga merienda. Og dihan na natapos ang ato ang programa karon, no? Nag-overtime na ta 11:05, 3:05 na dira sa Pilipinas. Og daghang salamat sa inyong pagpaminaw diri sa ato ang programa ang Kalipay sa Kinabuhi. Brought to you by Kalipay TV. Nasa diin ang ato ang kaning programa alang sa ato ang mga isig katawo nga aron mahimo silang malipayon sa ilang pagkinabuhi sa matag adlaw. Og dungag ginabs beans ayaw palabi Rich, grabe man pod na pero abusado man pod good. Malagi mo gyud ang pinaka last gyud na buhaton ni Dodong, no? Bukan gyud og botelya sa tubangan. Busa mo lang to mga higala, no? Oga, padayon mo sa pag-follow o pag-share sa ato ang mga videos diri sa Kalipay TV. Unta nagmalipayon ng tanan ug unta na mo niya tun-an sa ato ang episode karon ang kinabuhi ni Dodong na taga Cebu City hasta taga Cebu Tuburan, Danau City. Ug unta kung naman mo ikaila nga maingani unta maka-realize pod sila, no, nga maikog pod sila sa ato ang mga kuan sa ilang mga silingan. Og diha na lang natapos ang atong programa diri sa Kalipay sa Kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mga sukintig paminaw. Unta at ngipan ninyo ang atong mga sunod nga episodes nga ato ang pagbasahon nga mga letter senders nato diri lang sa Kalipay sa Kinabuhi. Atong programa sa makausap pa magsugod from 10 a.m. hangtod alas 11 sa buntag UAE time, ug kung sa Pilipinas man na alas 2 sa hapon hangtod alas 3 sa hapon. So tama-tama gyud ni after sa paniud to or kanting pamahulay aron makapaminaw gyud mo og tarong diri sa atong programa sa Kalipay sa Kinabuhi. Ug once again mo ni ang inyong host nga si Kapwa Uncle Angelo ang nagsasabi at nag-iiwan ng katagang ako ang nagsaing, iba ang kumain. Diba? Bagay kay para sa atong letter sender. Og daghang salamat. Napay pahabol si Navs Beans. Prangkahan na lang kay imo bukan og botelya delikado, wala baya ka. Na mag-wild din noon. Kaysa daw bukan og botelya na magkagubot yun mo dito sa sulod sa inyong balay. Wajib ko nakaget over sa bukan og botelya, no? Pero anyway, daghang salamat mga higala. Daghang salamat kay muad to po sa akong silingan kay makikaon ko. Kay wa ko'y pangpaniod to. O daghang salamat sa pagpaminaw sa Kalipay sa Kinabuhi.